Gahi man. Ayaw na. Mira. Yo, so what's up guys? Good morning. So karon nata sa bukid. Akong lola, chicks kasi lola eh. So gabi ko niabot ko sa kingawan gabi. So buhat nang to karon. Tulaban to tong basa gabi. Yan, basang-basa kasi yung kagabi. Kasuway na magana guys. Kasi lisod mo tubig sa mua, mga puso rin. Kasi ako sa nang umuwan. Yan, gihong manok ron tod. So, gihong manok ron. Bagler. Reno? Ano naman mahawa? Kana dua yawon? Oh. Tabang put kamiyaw. Kamu rin kami yaw, Ray. Kamu nih kini tatay. Okay? Ito, anak, yan. Anak, kita. Ang lood na sila. Kikirig dadon, no? Dia berkuno nih mo. Kawatan mo, kag manok, ler. Lang to dari sa boss. Ngayon ang manok. Nalawag si lolo. It's a prank. Ali Ray. Oh, kapit. Ya. Ikaw anak. Ito ang ihaw yas kay palayason niya Ikaw kang si. kay bon kung mag-ihaw men. Palayason niya kang si ano to. Tiya, kung mag-ihaw ka na to. Bye. Ihog manok nas FF. Ikaw kasi sulo buong FF. Ihawon? Di. Pinjaring. Ringa. John. Ah. Joan ni ring Joan. Ayaw. Ihaw na. Ihaw na. Ayaw. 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 Ate, ihawon ni ring. Ihaw. Ayaw. Ikaw mo na ini dai. Mo na may ihaw. Muroy. Loy lagi, loy. Dami mo na ihaw na. Looy. Munang looy man. Looy. Damo. Lami man adubohon. Looy. Akong sugba. Ayaw. Dami magunay. Ayaw. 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 Kugusa. Nah, lami nagihaw na. Lami mo nagkaliritan, iringan na ba? Iyawa na! Ayaw. Iyawa, gi! Ayaw. Pakanag manok iring kay gutom na. Aper. Very good. Aper. Good. Aper. Musta? Lord. Pen. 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 Mana nabuak manilir? Ano may panokdok ng na? Tungod sila. Hoy, kamay. Ang manok tanga ko giro. Ano man kang manok itanga ko giro. Slide ko. Ha? Slide ko damo dito. Ah, na-slide ka dai. Jawab mo nung kang sudah ng Manay, slide ko. Ito, slide ko. Enggak. Ini nang tambok. Ano man? Di ba ka mo muiholer? Dis ara man nate. Adamo! Wow, itu yummy. Udah jamu kago. Nah, ay labutan ng iro. Tara alis ate. Tanawa! Ate, alis ba? Tara ang iro. Ina-aper do. Utog na to. Okay na iro naman, magpautog ka ko eh. Tambok kayo ba? Ha?
Uy, kapuntan. Ano yan? Manay, manay. Oh, Dili na naman na slice on ler. iupon mo na yun. Mama. Wah. Aler. Wala po gawang, so ako ang kaliro sa mo. Guya tatay ay. Ayaw dagan, no? Iring. Ayaw dagan. Ayaw. Iring. Pera pa yan. Yan. Luto na ang manok. Unsa man ler? Unsa man ler? Sabaw. Kilawin. Abaka rin usa. Ano ba siya man? Ano ba? Gahit mo. Ayaw na. Kaya Mira.